Thank you, Pastor Ram, for that wonderful introduction. Praise be unto God for this wonderful opportunity. Mayong buntag sa tanan, o mayong buntag usab sa atuang mga viewers online. Nagapasalamat ako og dako sa atong buhi nga Dios sa kaanindot sa kabuntagon nga iyang gihatag kanato. Unya, ako ang akong pagpasalamat sa Ginoo niini nga oportunidad nga inyo akong gi-invite nga mahimong mensahero sa atong buhi nga Dios ngadto kaninyo karon nga kabuntagon. Kabalo ba mo nga the last time nga nagbarog ko ani nga stage, it was during 2019 sa dihang ni graduate ni paso mi ni kuha sa among diploma. To be honest with you, na ako yung mga mix nga emotions. Ingon pa sa kanang mga viral karon nga statement atong ni insan mekos ang akong nabati karon. But unsa magud ang nakahatag kanako og kadasig og kaisog sa pagbarog sa inyong atubangan karon? Una, tungod kay akong gusto nga ipasigarbo ug ipataas ang atong buhi nga Dios. Ikaduha, gusto nako nga ma-edify, mapataas ug madasig usab ang mga anak sa atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo kay sa dihang nangutan ako kung unsa ang tema nga inyong ginasunod. Si Pastor Ramsel nag-reply dayon, unya ingon pa niya, more of you and less of me. Sa diyang ako naghuna-una o nagaampo pertaining sa kanang paggiya o pagdihog sa atong buhi nga Dios, kung unsa ang partikular nga akong iwali nga karon nga kabuntagon, na malandong ko kadyot. Sa dihang akong namatikdan nga taod-taod na gudi ay hapit na mag-usa ka bulan nga halos kada gabi ako together with the pastoral team sa Ipil, halos kada gabi nagaserbisyo kami sa mga namatyan. Tungod kay halos kada semana na ay mamatay nga membro. Mo nang ako una sa akong kugalingon, why not preach about dying on ourselves? It's a self-denial. Ang giingon pa sa Cebuano, pagdumili sa kaugalingon. And the Lord lead me aning nindot kaayo nga passage in the Bible that can be found in the book of Matthew chapter 16. Ug nining akong wali, magahisgot ako mahitungod sa kaanindot sa pagdumili sa atong mga kaugalingon ug samtang atong hinay-hinay nga patyon ang atong kaugalingon, ang karaan nato nga kaugalingon. So akong gi-encourage ang matag usa nga atong pag-aablihan ang atong mga Biblia diha sa Matthew 16 verses 24 to 25. Gusto ko muhatag og background kadali niini nga particular nga passage sa Biblia. After nga gipakaon ni Jesus ang kadaghanan, actually recorded in the book of Matthew, 4,000 men ang iyang gipakaon. Naghatag usab siya og pahimangno sa iyang mga disipulo nga ilang dapat nga bantayan ang mga sayop nga pagtulunan sa mga Pariseo ug mga Sadducees. After ni ana, nangutana siya sa iyang mga tinunan, sa iyang mga disipulo. Kinsa bagyod ang anak sa tao? Who is the Son of Man? Si Pedro nitubag ngadto kang Hesus. Ug ingon pa niya, ang sulti ni Pedro, ihang giingon,
mitubag siya, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa buhing Dios. Tungod kay kana ang gitubag ni Pedro kaniya, si Jesus iyahang gi-commend, iyahang gyud nga gipasigarbo kung unsa ang gisulti ni Pedro ngadto kaniya. Ug nalipay si Jesus, kaingon pa niya, this is a revelation that does not come from human, but it comes from the Spirit. And he commended Peter for his answer. And after which, si Jesus Christ naga-explain, iyahang ginasugid ngadto sa iyahang mga disipulo kung unsa ang mahitabo kaniya pipila ka adlaw nga mulabay. Iyang gisulti nga mo-undergo siya og sufferings, nga siya mamatay ngadto sa kamot sa mga iyahang kalaban or dili ni mga tao nga dili ganahan sa iya. Kabalo ba mo nga si Pedro, iyaha dayon nga gikuha si Jesus. Unya, gidala niya si Jesus sa daplin ug iyang gibadlong. Ingon pa niya, dili gayud kini mahitabo kanimo Jesus. Dili ka mamatay. Apan si Jesus miingon ngadto kang Pedro. Kabalo mo, previously iyang gi-commend, iyang gipasigarbo tungod kay si Pedro na revelation that comes from the Lord, nga siya ang anak sa Dios, the Messiah. Apan niini nga takna, gibadlong siya sa Ginoo o girebuke siya. Ningon si Jesus, pahawa sa akong atubangan, Satanas. Ikaw usa ka babag alang kanako. Kayang imong huna-huna, dili ang mga butang nga iya sa Dios, kundili ang mga butang nga iya sa tao. After miingon si Jesus niya na, iyahang gilingi ang katawhan uban sa pipila niya ka mga disipulo. Og miingon siya, kung adunay buot musunod kanako, gikinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross ug magsunod kanako. Mao kana ang gisulti ni Ginoong Jesus ngadto sa iyahang mga tinunan. Samtang kita nagakinabuhi diri sa kalibutan, ang mga tao sa atong palibot nagatuklod kanato ug naka-encourage kanato nga dapat nato nga i-define ang atong kaugalingon. Gikinahanglan nga imong ipakita kung kinsa ka. Munang usahay, mahimo gyud nga garbo nato. Ako na gud ni. Dapat ila kong mailhan. Mo ni ang akong iniskwelahan. Gikan ko niini nga pamilya. Unya inginion lang ko. The people around us push us and give pressure to us to define ourselves. O kabalo ba mo nga ang kalibutan na dunay filosofiya nga nagasulti, nga gikinahanglan kita nga magkinabuhi sa atong kaugalingon. Puro na lang sa atong kaugalingon. Apan si Jesus nagsulti. Nining ato ang teksto karon nga kabuntagon. Nga gikinahanglan imong i-deny ang imong kaugalingon. Gikinahanglan nga ikaw magdumili sa imong kaugalingon. Kabulo ba mo igsuon usa sa mga lisod nga butang nga atong pagahimuon samtang kita nanginabuhi nga uyon sa kubuton sa atong Ginoo, ang pagdumili sa atong kaugalingon. Kabalo ba mo nga dili nato ma-accomplish ang gisulti ni Jesus nga imong pas-anon ang imong cross o magsunod kaniya kung dili nato ma-practice ang pagdumili
sa atong mga kaugalingon. Ingna daw ang imong kaugalingon ug ang imong tapad pagdumili sa imong kaugalingon. Daghan kayo ang miduol o miadto kang Hesus o gusto mahimong iyahang disipulo. But kadaghanan sa ilaha, nikalit lang o kataliwan, ninghawa, tungod kay dili sila willing nga ihatag ang ilahang kaugalingon ngadto kang Kristo. Dili sila gusto nga mahimong ulipon ni Jesus. Extreme kaayo ang pagsulti ni Jesus in Matthew chapter 10. Ingon pa niya, gikinahanglan, wala ko nakakuan sa Visayan nga version, kaya giingon pa, as Jesus said, he who loves his father or mother or himself than me is not worthy of me. Sa lain pa nga translation, gikinahanglan nga imong kasilagan, you need to hate your mother, your father, and even yourself. Mo nang si Apostol Pablo nagsulti sa Galatia 2:20 that I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. Sa atong pagkatawhanon, dili gyud nato gina-embrace, dili ta ganahan aning mga ideya nga ang Dios mo'y magbuot sa atong kinabuhi, nga kita kinahanglan mutuman ug musubay sa iyahang gusto. Kabalo ba mo nga kita nga mga makasasala, natural ka nato nga gusto ta maghimo sa mga butang sa atong naandan, mga butang nga atong paghimuon para sa atong kaugalingon. Mao na ang atoang nature, mao na ang atong kinaiya, nga ang matuman dapat ang atong kaugalingon, dili ang Dios. Kabalo ba mo nga ang nagatinguha nga mahimong disipulo ni Kristo adunay mga pagtulunan nga sukwahi ang atong pagsabot, mga misconceptions nga atong mga nahunaunaan. Kay una, atong ginatisok sa atong mga kasing-kasing o sa atong hunauna nga kung mahimo kita nga magsunod diha kang Kristo, ang tanan nga problema mahanaw. Wa nay problema diha kang Kristo. Di na ka problema pag-abot sa salapi. Ang uban maguna-una nga kung musunod sila kang Kristo, ang tanan nga imong giplano mahimo nga smooth. Wala gyud mahimong babag niini. Ang uban gusto mo sunod kang Kristo, kay gusto sila nga wa nay masinati nga mga sakit sa kinabuhi. Kabalo ba mo nga halos kadalasan ang kining mga butang nagakahitabo usab sa atong pagsunod diha kang Kristo. Pero usab mga panganahon nga kini nga mga butang nga atong mga gusto nga walay sakit, nga kanang financially stable, nga mahimong hanay ang tanan, walay problema. Kabalo ba mo nga kadalasan wala kini nagakahitabo, samtang nagasunod ta diha kang Kristo. But one thing is certain, God is still good. Amen. Ang alliance mutubag guday na all the time. And absolutely God is good. Mo nang igsoon, mas maayo nga atong hunaon nga ang kabubuton sa Dios
is far way better than our will kaysa atong kaugalingon nga kabubuton. Kabalo ba mo nga ang sikreto sa kaning kinabuhi nga napuno sa kalipay? Actually, dili man pinaagi sa kawadon sa mga kasakit, kawadon sa mga problema. Ang tinuod nga kalipay nga atong masinati diha kang Kristo, kun hinay-hinay nga mawala o mamatay ang atong kinaiya nga dili uyon sa atong Ginoo. Ug atong gakson, atong embrace ang kabubuton sa Dios sa atong mga kinabuhi. Unsa may buot pasabot aning pagdumili sa atong kaugalingon? What does it mean to deny yourself and die to self? Ang kaning pagdumili sa kaugalingon naghatag og kahulugan nga atong i-disregard ang atoang mga interests, own interests, and to die to the willful, selfish, sinful parts of ourselves. Lisod kayo na nga pagahimuon. Imong i-disregard ang mga butang nga interesado ka, ang imong mga gusto nga himuon, ang mga butang nga imong naandan, nga gustong himuon sa atong yutanon nga lawas. Ang pagdumili sa atong kaugalingon nagkahulugan nga dili na nato i-embrace ang atong mga plano. Ang gusto nato, ang plano sa Ginoo ang matuman na. Lisod kaayo na igsoon. Pero kabalo ba mo na kung atong dawaton o kung kita mo undergo aning process of dying on our old self, kini magahatag ka nato og kagawasan gikan sa atong mga kaugalingon, gikan sa atong mga selfish nga mga gusto nga himuon sa atong kaugalingon. Kabalo ba mo nga mao usab kini ang usa sa mga importante nga proseso sa kanang pagpabalaan sa atoa sa Ginoo. It is an integral part in the process of sanctification. Samtang iya kita nga ginalimpyuhan. Si Jesus, iyang gidescribe nga kaning dying to self as the process of denying ourselves. Mao kini ang parte sa atong pagsunod diha kaniya. Mo nang iyang gi-emphasize. Kung kamo nagatinguha nga mosunod kanako, gikinahanglan nga magdumili kamo sa inyong kaugalingon. Pas-anon ninyo ang inyong kaugalingong cross ug sunod kamo kanako. He then went on to say that dying to self is actually has a positive result. Actually, dili ni siya negatibo. Na ay positive. Na ay nindot nga resulta igsuon. Unsa man kini. Giingon niya in Matthew 16:25. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Kay si bisan kinsa nga buot muluwas sa iyahang kinabuhi, mawad-an hinuon niini og bisan kinsa ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makakaplag niini. Wow! Pagkaanindot na lang sa gisaad sa atuang buhi nga Dios.
For whoever wishes to save his life will lose it. But whoever loses his life for God's sake will find it. Imo kini nga makaplagan na hinuon. Mao kini ang gisulti ni Apostol Pablo. Outwardly, we are wasting away, but inwardly, we are gaining. Unsa man gyud ang imong ginavalue sa imong kaugalingon igsoon? Kung inahinay nga kita magadumili sa atong mga kaugalingon, atong makaplagan ang abundansya, ang tinuod nga abundansya sa atong kinabuhi. Samtang kita magadepende lamang sa ato ang buhi nga Dios, nga kanunay nagahatag kanato og kadasig, og kanunay nagasurprise kanato sa mga butang nga unexpected nga iyang ginahatag kanato. Igsoon, kung hinahinay nga mamatay ang atong kaugalingon, karaan nga kaugalingon, ug samtang hinahinay nga ginabago kita sa ato ang buhi nga Dios, ato usab nga ma-enjoy ang kagawasan gikan sa atong kaugalingon. Ug atong masinati ang tinuod nga kalipay diha kang Kristo. Samtang kita sa hinahinay mahimong mahisusama diha kaniya, as we embrace His Lordship in our lives. So kung kita mamatay sa atong kaugalingon, ato na nga ginaset aside ang atong mga gusto, ang atong mga kaugalingon nga tinguha, instead mag-focus na kita diha sa paghigugma kang Kristo. Og ang nakanindot, ato na nga matagaan og importansya ang pag-value sa atong mga igsuon. Dili na nato tagaan og value ang atong kaugalingon, but we give value to others. And this move us away from self-centeredness. Ug mahimo kita nga tinuod nga sumusunod ni Ginoong Hesukristo. Mas sayon na dayon kanato nga tagaan nato og pagtagad ang ubang tawo kaysa atong kaugalingon. Na-remember nako ang story. Samtang naay mga group of missionaries nga muadto sa Africa. While they were sailing, nagalayag sila sa ilahang baruto or silahang barko. Niingon ang katong naga-maneho sa maong barko, muadto mo og Africa, mga matay lang mo dito, og nitubag ang mga missionary. Dugay nami nga namatay. Namatay na sila sa ilahang kaugalingon. Kaugalingon nga gusto sa kalibutan. And they are now living in accordance to God's will. Kabalo ba mo igsoon nga kaning kung mamatay kita sa atong kaugalingon spiritually, kung kanunay kita nga magdumili sa atong kaugalingon, actually lisod kaayo ni nga i-practice. Wala man ta naanad niini, dili man kini ang atong kinaiya. Ug lisod kaayo kini nga dawaton sa atong kaugalingon, kay sukwahi kini sa atong gusto. Mao kini ang gusto sa espiritu nga atong himuon, apan ang atong gusto nga himuon diri ang direksyon. Pero mao kini ang gusto sa Dios nga atong pagahimuon. It is essential, it is important nga ikaw ug ako undergo niini nga proseso.
The process of dying to self and living for Christ. Samtang atong ginatinguha o ginapangita ang iyahang kabubuton og magkinabuhi nga uyon sa iyahang gingharian, magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi nga hinaysusama kang Ginoong Hesukristo. Kita nga mga tao, we are bound to seek our own will above anyone else. Gusto nato nga ang matuman mao ang atong kaugalingon nga mga pamaagi. Gusto nato nga lantawon ang mga butang sa ato ang point of view. Gusto nato nga i-define ang kalibutan kung paunsa nato kini makita. Daghan kaayo ang mga self-proclaim nga mga Kristohanon nga nagasulti nga, Pastor, ako namang gidinay ang akong kaugalingon. Dili na ko self-centered person. But you know what? You cannot deny the fact that all of us are sinners. All of us are self-centered. And all of us has our own interests on ourselves. Wala kita nahimugso diri sa kalibutan nga maayo dayon. Napuno kita sa garbo. Ug tungod sa garbo, dili nato ma-appreciate ug dili nato madawat ang gugma sa Dios tungod kay napuno kita sa atong kaugalingon. Ug tungod kay napuno kita sa atong kaugalingon, nagasulti kita sa atong kaugalingon nga dili na kita nang inhanglan sa tabang sa atong buhi nga Dios. Dili na gikinahanglan nga magdumili kita sa atong kaugalingon. Wala na'y need to die of self. Tungod kay ang garbo, nagakonsume ka nato. Tungod sa garbo, it will lead us to become idolatrous. Nagasimba sa mga Diyos-Diyos. Kabalo ba mo ang mga Diyos-Diyos can take many forms. It can be kanang relasyon nimo. Ang relasyon nimo sa imong isig kaingon nga imong gina-value more than sa Dios. Ang imong Dios could be a desire, imong tinguha sa mga material nga mga butang diri sa kalibutan nga makapuli sa Dios sa imong kasing-kasing. Pwede po nga mahimong ang Diyos nga imong ginasimba, mao ang imong kaugalingon. Instead, nga imong i-direct and lead people to Christ, you are leading them just to yourself. Ang kalibutan napuno sa mga Diyos nga naga-dethrone sa atong tinuod nga Dios. Daghan kaayo ang mga Diyos nga nagalid ka nato na mahimo kitang self-focus rather than God-focused individual. Tungod sa garbo ug tungod sa atong mga tinguha. Duha ka butang nga kanunay nagapalayo kanato sa Dios. Ang garbo o naa sa atong kaugalingon. And then pagsimba sa mga Diyos. Idolatry. Ang atong mga tinguha nga dili nahiuyon sa gusto sa atong buhi nga Dios. Samtang kita nagduol diha kang Kristo,
ato naman siya nga gipili nga mahimong Dios sa atong kinabuhi. Ato na siya nga gi-invite nga magapuyo nganhi sa atong mga kaugalingon. Ganahan kay ko aning linya sa usa ka hymn, ang kaning Draw Me Nearer. Ang gisulti diha, and my will be lost in thine. Ug mao kana ang akong pagampo. Nga sa kanunay kita isip sumusunod kang Kristo, nga ang atong kabubuton mawala. Ug ang kabubuton sa Dios mao'y mahimo nato nga kabubuton sa atong mga kaugalingon. Sa dihang ato na nga gidawat si Jesus nga atong Dios ug personal nga manluluwas. Sa dihang atong gipili nga mahimong anak sa Dios ug mahimong ulipon ni Kristo, gikinahanglan igsuon nga mamatay kita sa atong mga kaugalingon. We need to die to ourselves every day. Matag oras, matag minuto. Kaya ang pinakanindot nga atong masinati, nga samtang kita nagasunod diha kang Kristo, diha kaniya adunay kitay paglaom. If we die to our old self, we will then live a joyful, satisfying life for Christ without any reservations. Dili na ta mag-alangan sa pagsunod diha kang Kristo. Actually, ang kaning pagkamatay sa atong kaugalingon, dili kini optional sa kinabuhing Kristohanon. We must do it. We need to be died. And we need to put to death our old self. Kabalo ba mo, dili man nato ni mahimo sa atong kaugalingon. Ang kaning pagdumili sa atong kaugalingon, to deny ourselves and to put to death our old self, nanginhanglan kita sa tabang sa atong buhi nga Dios. Because dying to self involves tinuod nga battle as we try to surrender ang atong kabubuton ngadto sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Ang nakanindot lang, wala kita nagga-inusara. Ang Dios kanunay magatabang kanato. Ang iyang grasya sufisyente. Ang Dios kanunay maga-empower kanato samtang kita involved niini nga battle. By the way, we will never be able to die to ourselves unless kita nakumbinsi nga ang atong mga kaugalingon is totally unprofitable. Wa gyud tay madaw-daw sa atong mga kaugalingon. Busa mao kana ang atong tinguhaon. Nga ang atong kaugalingon, atong tanawon, nga ang atong kaugalingon has no absolute value. Has no worth at all. Munang gikinahanglan na samtang kita magdumili sa atong mga kaugalingon, we must come to love the Spirit's way. Ang mga pamaagi sa Dios Espiritu. Samtang atong makita ang pagkaanindot nga pagpamuhat sa Dios sa atong mga kaugalingon, atong didan, and we need to refuse to serve our own self-preferences. Ug mahimo kita nga devoted, loyal sa balaang Espiritu nga nagapamuhat sa atong kaugalingon. Igsoon, siguro sa atong mga kaugalingon, nahimo kita nga dili na kaayo
nagabantay. Usahay, mas ginapili nato nga iserve ang atong kaugalingon. Wala na nato ginatinguha nga himayaon ang atong buhi nga Dios. Dili na kita intentional sa pagdumili sa atong mga kaugalingon. We need to ask God to reveal ang mga area sa atong kinabuhi. Nagkinahanglan og full surrender ngadto kaniya. Nanginahanglan kita sa tabang sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa iyang grasya nga ato nga masurrender ang atong kaugalingon fully diha kaniya. Atong pangayoon ang grasya sa Dios nga magatabang kanato nga ma-deliver ang kaning atong mga unbelief ngadto kaniya. Igsuon ko, we must also remember na dili gud kita makadumili sa atong kaugalingon fully. 100% dili kita makadumili sa atong kaugalingon. Why? Tungod kay naa pa kita nang inabuhi diri sa kalibutan. This world is not yet perfect. It is still with us. Kung dili gud nato tinghuaon o dili gud kita intentional sa pag-exercise, sa pagpatay sa ato ang old self, sa pagdumili sa atong kaugalingon, actually, mahimo sa gihapon nga ang atong silbihan, ang atong mga kaugalingon. Gikinahanglan nga atong i-void. Gikinahanglan magdumili gayud kita sa atong kaugalingon. Ug mahimo lamang kana pinaagi sa grasya sa atong buhi nga Dios. Ug pinaagi sa grasya sa Dios, kita mahimong gawasnon sa atong kaugalingon. Si Apostol Pablo nagasulti ug iyaha kini nga gi-explain in Romans 7:6 that we need to put to death our old self. The point is that unless we are absolutely convinced nga ang atong mga kaugalingon is a destroyer, kung dili kita sold out nga ang atong mga kaugalingon has no value, mupadayon kita sa pagsilbi niini. Technically, mga kaigsuunan ko sa pagtuo, actually, namatay na ta. Tungod kay gipakamatyan na kita sa Dios. Iyan na kita nga gilukat. Iyan na kita nga gitagaan og bag-o nga identity diha kaniya. Pero sa gihapon, sa matag adlaw, gikinahanglan nga atong tingwaon sa pagdumili sa atong kaugalingon. Sa pag-give in sa atong mga garbo, sa pag-give in sa atong mga Diyos, ang atong kaugalingon o atong mga tinguha. Unless we put to death our old self, we cannot declare more of you and less of me. Akong balikon, unless we will put to death our old self, we cannot declare more of you, Lord, and less of me. Adunay current nga pangitabo sa among kaugalingon, sa amua together with my wife. Samtang kami nag-visit diri para mag-process sa mga clearances sa ako ang misis. Unya nag-renew pud siya sa iyahang license sa CHED. Sa DepEd. Niuli nami padulong sa ipil anang alas 9 sa gabi. Unya kalit lang na ay nihunong sa among atubangan, wing van, nihunong pud mi. Kay nihunong man.
Unya naay kusog kaayo nga elf sa among likod. Unya gidasmagan ang amuang gisakyan. Unya ang nagdrive hubog, wala pa gyud lisensya. Unya iya lang gikuha ang kanang sakyanan without the knowledge sa iyahang amo. Ug nasuko kayo ang iyahang boss sa iya. Naabot mi dito sa police station. Kung sa akong kaugalingon lang, lami ra gyud kayo nga ipapriso. Nag-consult ko sa akong amigo nga nasayod pod sa balaod. Mao kini ang iyang mga violations, iyang gisend sa kuha ang list of violations atong tawhana nga nakabangga kanamo. Lami gyud kaayo mo give in. Pero kabalo ba mo samtang ako naga-tan-aw atong tawhana. Samtang siya usab nagapakaluoy. Kaya ako nagpaila man pod nga pastor ngadto sa iya. Ingon pa niya, pastor, na ako'y anak, na ako'y pamilya. Kung sa akong kaugalingon, kalami ra gyud tubagon. Naa mo day kay pamilya, na kay anak, na kay responsibilidad. Nganong naghubog-hubog man ka, nganong kaniman ang imong gihimo, nganong dili man ka careful sa imong pag-drive. Kalami ra gyud ipapriso. Pero kabalo ba mo, samtang ako nang naghinuktok na malandong, puros tawhanon man kaayo kini. Nabilong kini sa tawhanon nga panghuna-una. Daghan ang nagridicule sa kuha. Pastor, nganong katuman ang imong desisyon? Nagsettle ka nga, maghatag lang sila portion. Ang ilang ibayad. Unya, mas nakagasto pagkagdako sa imong sakyanan ang kahasol sa imong parte. Pero nasayod ko deep inside in my heart, that's what the Lord wanted me to do. To release forgiveness and to let God do His job. Sakit man sa akong parte, pero gikinahanglan nga dili ko mo give in kung unsa ang ako ang fleshly desires. Kabalo ba mo igsoon? That it feels good, nindot kaayo nga kun mo take kita og revenge. Lami gyud kaayo. But we need to be careful and we need to be mindful kung unsa ang ginasulti sa Dios. Unsa iyang gusto nga atong pagahimoon. Ang akong pagampo in this Ebenezer Community Alliance Church, that you and I, ikaw ug ako, atong tingiwaon nga sa kanunay magdumili sa atong kaugalingon. Yes, imo man nga masinati nga uncomfortable ka. And the Lord desire that we live a life that is uncomfortable for His sake. Ato man nga malus ang atong mga privileges, ang atong mga rights diri sa kalibutan. But by doing so, ang giingon ni Kristo in verse 26, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an sa iyang kinabuhi. In verse 25, sa akong pagtapos, nagsulti si Jesus, kay si bisan kinsa nga buot muluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Ug bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag niini. Wow. Ang akong pagampo nga atong i-practice sa kanunay nga magdumili sa atong kaugalingon. Atong i-put to death ang atuang old self. And by God's grace, we can attain that. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong pahimangno kanamo. Tinuod, Ginoo, ang imong pulong. Mao'y nagabadlong kanamo. Naghatag kanamo og giya nga mahimong mauyon sa imong kabuton ang among mga kaugalingon. Mahimaya ka samtang kami nga magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi nga nisusama kang Kristo. Samtang
magdumili kami sa among kaugalingon. Mahimaya ka sa among kinabuhi, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Mayong buntag kanatong tanan.